Kaya may buntag sa tanan. Lain na sa mga adlaw. Nagdugang sa Ginoo itong kinabuhi. Mga salamat niya dining adlaw. Atong pagtuon siyang malaan nga pulo. Nga niya ni malaang kasulatan. Okay? Sumunga sa kong intro. Bulahan ang tao nga wala magalkaw sa tambag sa dautan. Ni magatindog sa mga dalan sa mga makasala. Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayupiton. Kundili, ana sa kasuguan ni Yuba ang iyang kalipay. O sa kasuguan niya siya magapamalandong sa matag adlaw o gabi. Kung siya may sama sa kakahoy nga natanom sa dapil sa sapaan sa tubig. Diyan magadala sa iyang bunga sa hustong panahon. Kansang dahon dili sa malaya kundi o sa unsay ang pagabuhaton kini mga malampuso. Dili ingon ini ang dautan kundi sama sa uhot nga ginapalit sa hangin. Dili makatindog ang mga makasala sa adlaw sa paghukom. Kay naila ni Yuba ang dalan sa dautan. Ang dalan sa naila ni Yuba ang dalan sa pagkamatarong ang panandalan sa dautan mawala. Bugos ka tambag sa Diyos nga akong pabot kaninyo mining adlaw. Tinutlo ako gikan sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 26 ug 27. Sa pulong ng Apostol Pablo nga nagingon. Busay matuod ko kaninyo nining adlaw nga dili ako kapadatugan sa dugo ng bisan kinsa kaninyo. Wala ko muhunong sa pagmantala kanyo sa bugos nga tambag sa Diyos. Bugos nga tambag sa Diyos, pabot kanyo ni Soon Eldado Suico sa Libhot, Tabugon, Cebu. Nining adlaw, akong ipaambit kaninyo may tungod sa plano sa Diyos alang sa kaluwasan sa tao. Sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 24, inyong mabasa diha ang pagkahulog ni Adan ug Eva ngadto sa pagpakasalat. Human ni ana nagplano ang Diyos. Tao niya pagluwas ang kalibutan. Ang hulog sa pagpakasalat. Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 6, muna na, nga dunay pulong nga mahimong tao nga muipon siyang katawhan. Atong himbawan diha sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. Dios ang pulong. Kini siya ang sinugdan uban sa Dios. Ang tanang butang nga himo pinagi kaniya ug ngadtong nga himo na walay bisan usa ka butang nga nahimo gawas kun dili pinagi kaniya. Diha kaniya ang kinabuhi. Ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. Ug ang kahayag nagadan-ag taliwala sa kangitngitan. Ug ang kangitngitan wala makabuntog kaniya. Ug ang pulong na himong tao ipon kanato. Ug among nakita ang iyang himaya maingon sa usa ka himaya sa bugtong anak nga gikan sa amahan. Puno sa grasya ug sa kamatuoran. Siya mo'y tinuod nga pulong. Sa versikulo 17 sa maong gyapon nga maong kapitulo 1:1 diha nasulat. Ang kasuguan gihatag ngadto kang Moises panang grasya ug ang kamatuoran miabot pinagi kang Ginoong Kristo kay siya mao ang pulong ni himong tao. Siya usab ang tinuod gyud nga pulong, no? Ay mo mabasa sa Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 11 hangtod sa 16. Hari sa mga hari, Ginoo sa mga kaginooan, mo na atong Ginoong Kristo. Ron. Ngunit kay gigugma sa Diyos ang kalibutan, ang pinagi niini, iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang kalibutan, aron ang mutuo kaniya,
dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Pahon. Kadi city ana kay gipadala niya ang iyang anak sa kalibutan aron ang dili ingon ang paghukom sa kalibutan kun dili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Muna sulatin sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17. Balikon ko. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang Dios wala magpaanhi sa iyang anak sa kalibutan aron ang sa paghukom sa silot sa kalibutan kun dili aron ang kalibutan maluwas tungod kaniya. Una ang plano sa Dios sa kaluwasan sa tao human mahulog ang tao sa pagpakasala. Ang unang tao nga mo si Adan o si Eva. O kitagna sa nis mga propeta, gisulti sa nis sa Diyos sa mga propeta. Sa Isaias kapitulo 9, bersikulo 6, For to us a child is born, a son is given, and the government will be upon his shoulder. And he will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and a Prince of Peace. Kay alang kanato ang bata mataw, anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan ni gatungtong siya nga baga, ug ang iyang ngalan pagkatawgon kahibulungan, magtatambag, Diyos nga makagagahom, amahan nga walay katapusan ug prinsipe sa pagigdait. Muna ang bata nga tao alam nato. Ug ang mong bata doon na siya timaan. Ang Diyos gayon mo'y muhatag ug timaan. Usa ka ulay magkasamkon og mga anak, ug usa ka anak nga lalaki, ug ang iyang ngalan pagatawgong Emmanuel. Asukol hubaron sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 20 hangtod 23. Muna ang katumanan sa Isaias 7:14. Usa ka ulay aga samkon og mga anak usa ka batang lalaki. Umasahon. Samtang siya nga pamalandong nga pagbulag kang Maria netong panahona. Then dito sa kapitulo bersikulo 20 hangtod 23. Usa nga pamalandong siya ni ining mga butanga. Ani karon nipakita kaniya sa damgo usa ka manulunda sa Ginoo nga nag-ingon, Jose, anak ni David, ayaw kahadlok pagdawat kang Maria nga imong pangasaunon, kay ang gipanangkon niya iya sa Espiritu Santo. Ug siya mga anak ug usa ka anak nga lalaki, o pagkatawgon mo ang iyang ngalan Jesus, kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. Ug nga tanan kini nang hitabo aron matuman ang sulti sa Ginoo pinagi sa manalagna. Man kaingon, ani karon ang ulay magapanangkon og mga anak usa ka anak nga lalaki, ug pagatawgon nila ang iyang ngalan Emmanuel, nga kung hubaron ang Dios kauban nato. Ang plano sa Dios sa kaluwasan human mahulog ang tao. May padala niya ang iyang kaulimong anak. Sa man ibutang sa Ginoo niya kaniya ang kasalanan natong tanan sa maong bata nga matao. Sa Isaiah 53 bersikulo 4 hangtod sa 6 itong basahon. Tulaning laktawan ingon din sa pagkamatod gipas-an niya ang atong kasakitan ug gipas-an niya ang atong mga kasub-anan, apan siya giila nato nga binunalan hinampak sa Dios ug sinakit. Apan siya gisamaran tungod sa atong kalapasan, siya napangos tungod sa atong mga kasalanan. Ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya, ug tungod siya mga labod kita nangaayo.
kitang tanan sama sa mga karnero ng Islaan. Ang tagsa-tagsa kanato misimang siyang kaugalingon nga dalan. Ug gibutang ni Hiuba diha kaniya ang kasal-anan nato nga tanan. Tumahibaw-an nga ang katumanan ini mao atong Ginoong Kristo. Tuma sa gisulat ni Apostol Pedro sa iyang unang sulat, and then kapitulo 2, versikulo 24 o 25 nga muna nasuat. Yung din nga siya sa iyang kaugalingon mao ang nagdala sa atong nga sala sa iyang lawas ibabaw sa kahoy aron kita nga mga matay ngadto sa sala mabuhi kita ngadto sa pagkamatarong tungod sa mga samad niya nga ayo kamo kay kamo sama sa mga karnero nga ning salaag apan karon na nagbalik kamo sa magbalantay ug magtatan-aw sa inyong kalag. Ang subo nga palandungon inay ang grasya miabot sa katawhan. Naunsa ba nga dunay mga magtutudlo nga nagpakasulod sa hilom sa panon sa katawhan o gustong ulipunon kapag usab atong kasuguan nga kay labot kita mahintil. Nay subo nga palandungon. Ang kasuguan sa Old Testament law of God through Moses is specific only to the children of Israel. Nganyang gawas gikan sa ilang pagkaulipon sulod sa 400 kapin katuig sa yuta sa Ehipto. Kadihang ikuha sa Diyos pinagi sa kamot ni Moses dida sa bukid sa Sinai. Ug gusto silang mamalik ngadto sa Ehipto, munay butangan sila kasuguan. Ang kay kasuguan. Kitang nga hintil yan itong panahon na watay labo. Nagpili pa ang Diyos o kaliwat yun ni Abraham. Nga adto dito matao ang manluluwas nga iyang gisaad, nga iyang anak. Padala niya ay gawa sa pag-ula o dugo, walay mahimong pasaylo sa iyang anak. Kay anak siya sa Diyos, putli ang iyang dugo, walay mansa. Walay buling kunot ug mansa iyang dugo. Tungod kay wa siya sala ikaplaga. Walay sala ang ikaplaga ni siyang baba. Mula man ang plano sa Diyos sa pagwasa. Walay lain. Sa mga Buhat kapitulo 4 and then versikulo 12 kung basahon kung sa'y nasulatin in Acts chapter 4 verse 12 morning suwat yun dire ug diha sa lain walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa kay walay lain nga ngalan sa ilawom sa langit nga nahatag sa taliwala sa mga tao nga diha kaniya mga luwas kita. Inungdan mga tuon imbitar atong Ginoo. Come to me, umari ka nako kamong gikapuyan ug gibug-atan kay papahulayon ko kamo. Isangon diha kaninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo gikan kanako. Kaya ako mapaubsanon sa kasing-kasing o makakaplag pahulay ang inyong mga kalag. Kaya ang akong yugo dili mabugat o magaan ang akong luwan. Tubo nga palandungon, adunay na sigig sosis kasulatan. Itong Ginoo mingon siya sa Juan kapitulo 5, versikulo 39 o 40, muli nagsulat. Kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo nanaguna-una nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Ug kini sila may maoy nagpamatuod tungod kanako. Ug kamo dili mo duol kanako aron makabaton kamo sa kinabuhi. Nagtukod ng ilang dili kaugalingong reliyon anto ni abot ng 50,000 kabo. May subo ang palandungon. Mga girambol na ang pagtulunan. Ang pagtulunan sa mga parisiyo nga palikayan sa Ginoo, mga girambol.
lipadura sa mga parisyo sa Sadusyo. Sa Sadusyo, dili mo to og pagkabanhaw. Old Testament law of God through Moses, gihapoy ilang subay. Mao gyapon mga parisyo. Bitang parisyo kung tuo dunay pagkabanhaw. But they are very strict in obeying the law of Moses. Pan munay subo nga palandungon karon nakita nga hintil nga way labot sa mga kasuguan. Girambo na sa mga dinamison karon. Iipon sa bagong pakigsaan. Ang dugo sa Ginoo giula niya alang sa usa ka bag-ong pakigsaan, bag-ong tungon. This cup is God's new covenant sealed with my blood, which is poured out for many for the remission of sins. Kining kupa, mao ang bag-ong pakigsaan tiniman-an sa kong dugo, nga giula alang sa tanan sa kapasiluan sa sala. Malabot ng daan. Ang dugo sa tong Ginoo, mo yung dulat sa krus. Aron nimo siya tuuan. Aron ka makakaton sa iyang pagtulunan. Nung dumi, pagtulunan ni Kristo, kinahanglan nga magpabilin kanya. Ayaw pasobra ayaw sa guli ulain. Ito sa 2 John 9. Bisan kinsang nagauna ug wala magpabilin sa pagtulunan ni Kristo, siya walay Diyos. Panbisan kinsa nga nagpabilin siyang pagtulunan, anaa niya ang amhan ug ang anak usab. Muna importante, kanang imong gibarugan rong nga pundok, muna imong gisunod, muna imong gituan nga pagtulunan. Kay kining pagtulunan, kung unsang pagtulunan nga imong sundon, mao na imong reliyon. Sunod ka sa pagtulunan, imbisan kinsa diha mga denominasyon, mamahimo kanilang sakop. Yung dumi, kung saksak sinagul ang Old Testament law of God, gihimong doktrina. Ang Old Testament makagamit ka as an example lang. Example. Ano ang tao mo tuo nga tinuod nga yung Diyos sa mapananglitan. Sa dunay tutulog ka tao rin sa balaang kasulatan nga wa magagig kamatayon lalin sa langit. Si Elias o si Melchizedek. Isa pa. Tatulungan sila ka tao. No? Elijah. Si Melchizedek. Saan yung usan? Kalimut ko. Doon ay tulog ka tao ni balang sulatan. Example na. Ang Old Testament. Pero kanang Old Testament, the law of God through Moses, dili mo na isagol sila. Bagong pakigsaad. Kaya ang bagong pakigsaad, dili sama. Yan. Wala na isulat sa papan ng bato. Kaya magpabilin ka niya ng maong pakigsaad, di mo na isagol. Hantod ka rin mga adlaw at tinaptapan ka. Waka kita sa kamatuoran. 2 Corinthians chapter 3, verse 12 up to 15 sa iyong Biblia. So, una-una pag-ayo. Ay ipahamak yung kalag yan ang diyon mag-isapaw-sapaw ang doktrina. Isapaw ang Old Testament sa New Testament. Yan ang kuto. Mayong buntag.